Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Magkasabot na siya ba eh? Besides, muabot na panahon nga. Makita mo ang rason nga nung naingon po siya ni Ana. Maayon ta, bay. Maayon ta. Di ako believe ni mo ba eh? Ligon ka kayo. Ug ikaw ang akong kaligon, bay Amaro. Ug sayon ka. Nga ikaw ang tanang alang nako, bay Cheryl. Padiha, pulos ka lang pinuang ta. Mao na diha. Oh. Hello? Oh, unsa? Kano sa ama pod? Nganong kadinalian ba, ana? Gano? Bay Amaro, naunsa ka? Kinsang nanawag nimo? Sultihi ko. Ang sekretary sa Arsobispo, si Padre Angelo Zige. Ilan ako nung nahikay ang mga papilis sa kong pagbiha. Basin mga tulo na lang kasimana, gikan karon. Nga sa ato pa. Imo kong biyaan, bay. Bay, magunsa naman lang ko ini karon. Bay, ay kabala ka. Mga unong kabuha dito. O guma dito, nagbalik din eh. Magmenyo dahil ta. Ug unsaon naman lang ang imong kurso. Nga di man na nimo magamit. Ida na ka ng problema, bay. Mas mahinong danon ka. Alang na ko, bay. Supak man sa balaod sa Diyos. Apan dili mahitabo nga mapapas ka sa kong hunahuna o kasing-kasing Amaro. Kigugma ko ikaw. Bay. Matagog pa. Adunay agyanan, Cheryl. Maungawat ako sa kong pagbalik. Ug atong dugtugon pagtagik ang sugilanon sa atong gugma. Mahal ko kayo sa ikaw, Cheryl. Ug pasalamat ko sa Dios. Nagikahibag ko ikaw. Ug pangayoon ko sa Ginoo ang iyang panalangin. Aron panalanginan niya ang atong duha ka gugma. Amaro. Amaro, I love you. I love you to, Cheryl. Iyong kabalaka. Padayot kong kontak nimo. Anto silang una ang unong kabuan, ha ba? Di ko magtukay dito. Promise. Makalaom ka, bay. Ikaw ug ikaw ra gyud. Paabuton ko ang imong pagbalik, bay Amaro. Salamat kayo, sister, sa inyong pag-atiman ako. Why problema, tay. Kalipay na mong mga madre nga matapangan ka. Yun na. Hain naman di ay ang imong mga anak karon. Ang buot kong ipasabot, ang imong pamilya. Hain naman di ay sila, ha? Mauna karon ang akong problema, sister. Aron masayra mo ang tanan, paminawa ang akong asoy. Unsa? Naghikog ang imong asawa, gumikan sa imong pagpabaya, o nagkatibulaag ang imong tulo ka mga anak. O di, unsaon ba mo sila pagpangita dinhi? Nga dugay naman kaayo to. Unya niingon ka, nga ang imong kamagwangang babae, kung buhi pa, parihas na kog edad karon, tay. Tawag ako og Lando. Lando ang tinuod ko ngan, sister. Mao pa, tay Lando. Nga naman ko. Daw sa kikulpaan ko. Og unta, tabangi ko og ampo, sister.
nga makita ko sila sa dili pa ako mamatay. Apan, unsaon man nato na karon nga dako kaayo ang syudad, Tailando. Kining kwintas nga akong gisulob, sister. Sama sa mga kwintas nga gisulob sa akong tulo ka mga anak. O aduna kini nagkakulit nga mga pung Alfea o ibabaw na ini. Ana ang tulo ka mga lingin, simbolo sa Santissima Trinidad. Unsa? Mao ka na ang akong suliran, sister. O unta, imo kong buligan. Tabangin taon ko ninyo. Maluoy mo. Akong tinguhaan, tay. Dili ka siya ang akong ama. Siguro kung malipay gid si Mama Magda ning akong da, na nami masudan, magkakaon na gyud ang akong mga manghod. Sila si Ray ug Eric. Doon na lang gyud ko. Manang Criselda! Manang Criselda! Oh, Manang! Si Dong? Mama Magda! Nga naman si Mama. O si Dodong Ray. Asa siya, Eric, ha? Tuwa dito! Atong tabangon si Mama! Nagpagmatay si Mama, Manang! Nagpagmatay si Mama tungod di pa papagay! Dili. Ang iyong kwintas kakita. Sama sa akong kwintas. Sister, tabangin taon ko. Biyaan ko una ikaw, ha? Adtos ako sa akong lawak, tay. Adios. Ginoo, pasaylo ako sa akong mga sa maluoy ka. Diyos ko. O kinikwintas nga akong nakuha kikan kang Franco Castillo. Sama sa akong kwintas. Nga kunwa ko masayop. Siya mao si Eric nga akong maghod. Ug sayod ko, nga doon na pa'y ikatulo ni Ede. Doon na pagyod. Ginoo ko. Ganong nahitabo man kini ka na mo. Nga man. Tungod sa gibuhat sa akong amahan, nagkabuwag kaming banagsuon. Nagkatibula aming tanan. Maayong adlaw, Your Excellency. Dayon, Padre Amaro. Kadinalian gud sa kong paglarga pa doong sa Roma, Your Excellency. Lingkod una, Padre Amaro. Mga unom ka lang kabuan dito, Padre Amaro. Ug akong tumano ng atong nasabutan.
kung desidido ka na gyud nga mubiya sa pagkapari. Salamat kung mao ka na. O kinsa man ang upulin ako dito sa San Agustin. Pulihan ka ni Padre Benjamin Arnado. Mao ba? Kuwa ko magdahom. Nga mahitabo kini na ako. Tungod kay dunay plano ang Ginoo alag kanimo Padre Amaro. Sige na. Pangandam na lang og hinay-hinay. Ug gamay na lang og kuwang mahitsas na mo mga papeles. Makabiya ka na 2 weeks from now. Kung mao ka na, wa ko'y mahimo, Your Excellency. Apan angay ka basayod. Ngayon humana ko ni ini. Muundang na ko sa pagkapari. Gitahod ko ang imong desisyon. Sige, makalkaw ka na, Padre Amaro. Salamat, Your Excellency. Adto na ko. Ginoo ko. Kalisod ni Idin tanan. Daw malisod alang nako ang pagpasaylo kaniya. Malisod ka ayo, Ginoo. Ayaw pa! Ayaw! Maluoy ka! Ay, nagsapat niya tayo. Ipayas pa pa niya. God, tabagi in taon ako. Nga mahatag na ko ang akong pasaylong adto kaniya. Maluoy ka. Ayaw! Sa Taylando karon. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!